na anak ko dere sa school naghulat sa akong anak mabuto karon. Hindi sila sa kuan sa MBC sa Bukidnon. Wala nga excited na. Oh good. Special trip gid ang ilang kuan naman igisakyan sa amo ang mga chikiting, mga kids. Naabot na gikan sa MBC Bukidnon. Ambot excited man sila pag adto dito. Ambot lang kaani kanaog karon. Nagkuan gid sila oh. Nagbabay-babay na kanaog na gyud. Ay. Mga naog na gid sila ron. Naglisod og naglisod sila og kuan sulod. Nga mabaking sila kay kuan. Atras. Kay mga naog na ni sila karon. Kanaugo na kay nasa sulod oh. Da, gusto nagig sila mo ambak. Hi ma'am, welcome. Loy, kape kayo. Mga campers. Kuya Benben. Ana mo ang meet. Ini ang mga campers diri sa SD Elementary School. Dahil tindi silang wala dito. Okay. Ako na ko tsara. Ice cream time. Tawa ka ni balak nga mga gusto ka mauli Ito camping. Naman. Grabe. Survivor gidi ay. Ang dagway sa campers oh. Ano? Buring usay. Kay. Enjoy mangguro. Enjoy mangguro. Enjoy usay. Kaya na may mga gamit-gamit na mag-unsa may magdula-dula. May mga activity. Oh. Nya, daghan kag na-learn dito. Gamay. Igoro na mag-kiat-kiat dito. Idal na. Yawa, uday ka nag-participate day, met. Sweet man. Dagaan pag ikog star. No. Kanarang. Learn sa kaan ko ya. Dato sa campers. Balo na mo lang eh. Kaya, kabalo na kamulang mo patas ang ulo. Yan magatong magkuan. Mag-rescue og mga tao. Kabalo ka. Katong nalunod, CPR. Good job kuya.